Mayong adlaw kini tong latest weather update karong adlaw, Monday, November 9, 2020. Ang low pressure area na atong gimonitor nahimo na ng bagyo kagabi sa alas 8. Ang tropical depression Ulysses na gilayon sa 635 kilometro silangan ng Borongan City, Eastern Samar. Na maximum sustained winds na 55 kilometers per hour duol sa sentro ug ang gustiness moabot sa 70 kilometers per hour. Kini nag-irog sa direksyon sa amihan ng kasadpan sa gikusgo na 40 kilometers per hour. Samtang ang Tropical Storm Tonyo nakagawas na sa atong Philippine Area of Responsibility ganiha sa buntag. Sulod sa atong 24 oras na forecast, ang Eastern Visayas makasinati sila madag-umon na kalangitan ug katag-katag na mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog ug kilat tungod kini sa trough or extension ng bagyong Ulysses. Base sa atong latest track ng bagyong Ulysses, posible kini mo landfall sa may Bicol Region, Quezon area sa adlaw sa Wednesday ug mo intensify into tropical storm up to typhoon category prior to landfall. Karong gabi o ugma sa sayo sa buntag, posible tang maka-issue ng tropical cyclone wind signal number 1 sa may Bicol Region or Eastern Visayas. Padayon ta mag-monitor sa mga gi-issue nato na latest severe weather bulletin related sa bagyong Ulysses. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitahan atong mga official social media accounts. Kini si Jomar Eclarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa, Visayas, DOST, maayong adlaw.